Dili na lang ko lapin. Hello! Agay. Uy, ayaw pag inana pa. Ayaw lang! Ayaw lang! Kaya kailan break! Ay, lagum na oh! Saan naman yun? Ami ko na. Ay, Bumantay mo ka sa angkwan ba? Ingon, dili dulaan ang host. ami ko ba kay murag fountain ba? Murag fountain. Nahugaw na baka. Oh, ano ba dili oh? Mana oh. Kobe, ana oh pagduwa oh, ana oh. Sige di amo ah. Di maraga ulan na. Na. Ulan! Sa ulan! Whee! Ako na sad. Ano ba? Dili ka balog kontrol lagi. Paano na ko? Mabasa ang. Dili la ipalong mo to. Gaulan! It's raining! Ikaw na sad. Dili Sa la. view Mars, no? Dili la ipapangod oh. Mars, Dili ipapangod. Mars. Sa view ba? Uy, sa view no? View ba? Sure. Init sad. Dili la ipapangod. Gaulan na ma. Manguan na tama, uli na tama. Gaulan na. Ano, murag nas bukid no? Bukid bilan eh. Yung view ba, murag nas bukid ba? Yeah, it's sunny. Gaulan ma. Tama, uli na tama. Ay, gaulan. Buhay mo na tanong. Ayaw lang. Ayaw nga ba? Ay, daddy. Ay, gaulan. Doon sa mani. Ngit ko, ngit ko, ngit ko, ngit ko, ngit ko, ngit ko, ngit. Aka mangihi. Saan Toilet. sa video? Oh, Oh, video mo dyan. sige ito. Ito pangihi oh. Ito oh. Ay, para mas... Sige, ihi. Ulan. Ihi, ihi. Hey, ulan. Saba, huwag mag-ihi ah. Ano ka? Ini, daghan ang tubig ko. Sige, ito. Tarungan na lang yung botol lang. Ako na lang. Sige. Ayaw, palong. Okay, hapit na tama ko ano. Maglulog ka dito. Ulunod. Ayun, ako na. Aray! Do not play the ano lagi. Ulan. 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 Ayaw la. Uy, ayaw ba? Ayaw lagi ba? Ayaw lang. Ayaw, Pami! Dilok, dilok, dilok. Dilok, kagaya. Shower! Ako be. Ako be, ako be. Tama na, Wiki. Murag-murag pa naman dito. Nasudlan akong dalunggan, Jo! Da,
Enough na ba? Enough na ba? Ah, mag-away-away lang sa amin karon. Ayaw ko. Sila ang dalunggan. Lang. Ikaw na lang, di. Delikado. Malaoy, masudan yung dunggan, man. Ayaw mo. Ayaw, kay. Masudan, ibutang na. Isa pa gila ha. Di na na ha. Di lunat limo. Iyak. Ayo lagi. Kagiduaan ba? Di kagiduaan. Samok gahi gignaw. Di ra na. Mata ko kung na-open ko sa ice. Yay! Baru nas bukit, oh. Hey! Ow! Hi. Wala ka galay. Wala. Ano pa ang galay? Ay. Dili, magsablig-sablig. Ilang-ilangoy lang ta. Uy, init. Pwede pa ni ugma. Ha? Pwede pa ni ugma. Tubig. Ina uy. Ha? Apri dira ibuos ka no. Dili baliguan. Oh, Hello! Ubahan. Dili, kaning tubig ba? ang iligo otro. Balikan. Ang sa mga magangilangoy pataig na. Dili noy. Wag na kay nagkuan. Wala nang mati Ha? Uy, balik-balik. Takyuban lang. Siguro. Ba, langoy yan pa. Matawa ko open ko sa ice. Ano pa relax sila. Ayun ni Yabo. Sorry. Ibuo or nagtanong or kanang mga lababa. Mas mahurot. Sunday na po. Sayang man Yabo. Lagi, ikon, bubog ka no. Laba. Puno nga. Ayaw lang. Ayaw lagi ibutang. Igahi. Okay. So ipasagdan pa nimo. Nag-andar to. Sa! Patong hos. Butang na diri. Butang na diri. Eh, pwede man ni Mars. Ah, ba. Ibutang na diri. 1,000? Ano diri. Pabudo. Mars, pili pwede man ni. Flowing water. Isang libo? Oh, sa Shopee naman eh. Mama, I can see you. Mama, open ko sa ice, Mama. Anong sa nanunggan ko ng water? Anak ka. Problema din mo. Isda nang kali. Ay. Matulog ka, maghumol ka sa tubig mo. Ano sa rin nakatulog na, nalumos. Oh, tulog ka ba? Tulog ka diya, anyari ka diya, tulog. Kabugnaw lagi. Ayan, nakatulog. Ito ano? Ha? Ano? Ano na ba? Sige, pagtulog, nalumos. Muna bawal kaya ang kanino. Sabi, nagaduduyan sa... Duyan siya sa kuan. Nagaduduyan sa... Night. Lapit Duyan suba eh ba? na. Alay tubig. Suba. O ba? Dito sa gadunduyan. Tungod sa suba. Nakatulog, hagbong, nahulog. Naanod, namatay. Ipangita sa tiya. Tagtungod, di ba? Asar. Naanod man. Suba ang tungtungod yung duyanan. Nagbuhat sa duyanan. Sa tungod. Tungod sa suba. Nga, nakatulog, tagak. Naanod. Ano ka rin sa tungod sa suba, nagbuyanan? Bugnaw man. Palihari ka ba? Mag-angko lang kay Bikaw. Si Piyapa ka. Nanahog man. Ha? Ang tulog. Nakatulog siya. Tulog. Eh, suba ba yung tungod?
Ninano, lagi pangitas, lagi ya. Aw, tagtungod. Na, tinood na balita ba? Tapos tulapit. Sorry. Ano ba yan? Tulog siya. Anak ko lang. Tawag ko ang tulog. Nakatulog ba niya? Hindi nga naman. Wala, tulog ko sa pulo lang. Tulog ko sa pulo. Sana i-view Mars. Ikaw, wait, ikaw. Mars. Sana i-view. Ano, palutaw ko ha. Okay, for unsa tanang mo sa view? Mura o. Ang view ba? Unsa tanang mo sa view? Mura o. Guys, gali kayo. Mura o. Nasa Kwan, Paradise. Na, wala na. Di na, you cannot hear na. Nasudlan imong dalunggan? Tagubig. Hala, bungugon jud ka. Bako imong dalunggan. Ano? Kamo ka makuha na, Mars? Ano ka? Di ba nga tubig ba? Imo di ana o. Pae ni. Pae ana. Tubig ba? Di ibalik iyang upo dahil Eh, hindi. maukala naman na. Mulit ispikan mo na. Wala ka ng bansa ko tubig. Ha? Oh. Bata nga. You cannot hear us? You cannot hear us? Here it. Ay. Ha? Wala nagtubig, bubuan ba nagtubig ba? Ibalik tayo. Paano naman? Be, ito be. Be, ano be? Ibalik kayo tuwad. Sulig may tubig. Na ibalik ni bubo. O, Dalawa. ibubo din. Iuho. Oo, ito yung bungugon ng bata man. Sambaho ka ba ng bungo? Yung Wala na? Wala na? Ha? Wala na? Wala na sulod? Yes! Pag yun, do not lie. Bungugon juga. Kadaon ka lang magawas ng sipon diri o baho. Nung saan ko nung nana? Basta masulan ng bungan ng tubig. Oh, manang mag-anda yun. Magnil ka. Ater, mga tuli. Aray! Ayaw, sir. Ay, ako. Wala pang maak. Ay, Ingasang. ayaw, lagi kaya hait. Oh, ano na. Lagi ang kuwan ba? Tubig sa kuwan ba? Ha? So, tubig sa gripo ba o sa dagat? Ibukat ang sa dagat ba? Kasi bugat. Nga mo oxygen? Wala mo yung oxygen ang tubig sa dagat? Bugat ang tubig sa dagat. Oh, ano yung mga balas ba? Ang pressure ba? Na may balod. Ito na mangga na bunga. Aw, asa ang mangga na bunga? Inog naman ang mangga sa gabi kayo. Ito na lagi bunga ni mangga o. Dagan sa bunga o. Mahalbista. May bulak o. Dagan kayo bunga gabi tayo. Bani daw ng mangga. Dili asin. Naapa siya lagi yung napa imong dunggan. Nada. Wala pinang nakuha. Munggun juga pa. Kasi sa... Me! Kasi sa... Oh, dili. Inap tabi kayo mag-live tabi. Me and my mom together. Naka. Hala, ting.